Pag-ampo para ni Senyor San Vicente Ferrer. Muari ka Espiritu Santo, punon mo sa imong grasya ang imong ama kasing-kasing sa mabinunyagan ug dagkutan mo mga kalagnila sa kalasi mong gugma. Ikaw nagatigom sa mga tao sa paghiusa sa pagtusa nagkalain-lain nga pinulungan. Pag-ampo sa adlaw nga tanan nga sakop sa nobena, ipakanag mo ang imong espiritu o ang tanan mahimo o pag-abag-on mo ang dagway sa yuta. Diyos ko, nga gitudloan mo makasing-kasing sa mabinunyagan sa kahit sa Espiritu Santo. Tugutan mo kami pagtumulong namo ang angay sa imong espiritu ug magalipay kami sa gihapon sa himagin kaniya. Tulad Hesus Kristo nga mong Amen. Pag-ampong igaandam sa makasing-kasing tanga pangasus ng adlaw sa nobena. Mapuangaro nga Diyos ug umahan sa makaluoy, may balot na pa niya mga minulsolon, sa pagpamulong may nisara ka mausikon. O amahan ko, dili ako takos nga pagangalan ng anak mo, kay nakasala man ako sa tubangan sa langit sa tubangan mo. O pagkadako sa kalaot ko, pagkadako og daghan sa mga sala nga nabuhat. Nabuhi man ako sa kalibutan. Nabuhi man ko sa kalibutan mo rin Diyos, wala ko mag-alagad kanimo, wala ganit mahinumdum kanimo. Ug labot pa, wala ko ingot nga mga maayo. Kundi lunod nga mga sala, ikaw hinunagri kanako may sa kanakahigugma. Mapagdautan ko nagatiyabaw batok kanaw nakapakabungon. Akong kabuton nga batok kanimo nagdakusab. Gibian gyud ka Diyos ko gipalabi ko ang kalipay kalibutanon. Og tungod kanila na wala kaso kasing-kasing. Nagugma iko kanakong ginulabi sa kinabot mo kan matay katungod sa kalag ko. Nan umanubos ko, unsay igabad ko sa inyong daragan sa makaluoy. But untong matay sa kasakit ng sa pagpakaslakan nimo. Dugmo pun mo ginong kasing-kaso nga mong baginusol. Karmaga sa mga mata ko mga luwa nga igo ikapong kasakalag ko sa pagdanan sala. Pangilak ka mo mga mata ko, pangilak sa ulipolay. Hatagi ako ginong sa ibalo nga ikailakaw kanmo sa busa pagong kanmo sa hapon. Tungod sa mga luwa nga miagas ug sa dugo nga giula sa matamis kong Jesus. Amen. Pag-ampong ikapangayo sa paghigma sa Diyos ng novena, inamagahom sa tanan, Diyos ngolay sinudog katapusan, mas kaluoy gugma mo, isigaan mo kasing-kasing na San Vicente Ferrer, nga manlaban ko, nagupos sa inyong arakong napagsiga, nagatinga na siya sa tanong uyaman, kinakainin siya, yutay ipagmakabulesi ilamon na guston, nangaway ko kanong Ginoo, tuwas panundan na yung labing sarapin, na ipasige mo sing-kasing ko sa kabitiang kalayon. Sa itong sumuma ay ikapasi pala ako sa patahang kalibutanon, kaya or ikaw lamang pagapang kupawan ko, kung ikaw paghagaman ko sa langit. Amen. Pangadyong tulog ka man mo, tulog ka maghimaya ko Maria, ug tulog kay mas mahal, ug mga muyong tagsa-tagsa sayang ko galingon, ug San Vicente Ferrer, sa kaloyang gitinga niya nining novena. Pag-ampo sa adlaw nga tanan sakop sa nobena, may maun uyamot nga man ug manlaban nga maglibay sa mga tawo nga debosyon kanimo, katungod sa kayo nila, nagduaw ikaw kanagikan sa langit, ikuha mo ko sa gipangay ko kaning novena, nagaampo ako kanimo santos ko, katungod sa pag-uswag sa buto ng mga santos, nga tungod sa pagrais ng Kristiyanos, tungod sa pagkalaglang serbisyo pagtubos sa Bertoles, tungod sa makinatang lungsod, ug tungod sa makalagmong sa purgatorio, ug tungod ka na ko santos ko, moray pangayoon ko, ang angay unta ka na ko sa labing dakong dungog o himaya sa Diyos ug kanimo. Pag-ampo ang gipangadyo na San Vicente nga ikadangas sa mayong kamatayon sa lautan sakop sa novena. Kaluoy ang gipangay ko kanimo Diyos kong patalay mo ang mapuoro nga pag-ampo ko kaloy Ginoo. Kang ganag ko na sakit ug maloya kayo nga ni habit na mawala bertudes kaloy Ginoo. Kaya ako ginumtan ng mga sala ang nagtrasak po na ko sa toran mo. Nahadlok akong nangurog ang tibok kong lawas kaloy ko Diyos ko. Ingon sa karakos pagpuangod mo kaloy ko Diyos ko. Kaya gidasmagan ako sa mga hayawa miskul sila ka na ako magtindas tibok nga adlaw kaloy o Ginoo kanagatawa ko ng adlaw-adlaw. Paglipayan mo ang kalagsulipon mo kung nagkatingwang kasing-kasing sa pagtumos ng mga maayo. Niyuri sa samahan sa kasalos ni Espiritu Santo. Mayroon siyudan karos yapon sa mga katugitran amin. Ginoo kong Hesus Kristo.
nga kutok na kanimo but ikaw gayud nga panglait ang mga taong tanan ug dili mahimo nga pangayoan ikaw suli marigon nga paglaom sa nga simong kaluoy kay ikaw gayud nga mingon sa dalingon mo yamot nga babaw ang tanan nga pangayo ninyo sa ngaran ko nga tusman ko itot kaninyo nangamayo ako kanimo sa tusmungalan ug tungod sa panungdan sa orphan sa San Vicente nga sa katapusan nga pagpinugsik ni buhay ko sa mahusay nga pagpamulong ug madagat tinog ug usudra kong kasakit paginlusulos sa mga salapos ako'y pagtuo usa ka malingon paglaom usa ka hingpit gugma aron sa sukol pati kasing makaingon ug ako Ginos makamot mo itugyan ko ang kalag kay ikaw nalingon ug mahimayon sa mga tuig sa kagitanan. Amen. Karon basaw ng milagros nga nakasunod-sunod karong itamasa sa pagkagawang santo. Mahimunta ang tong pagtuboy kay og ang pagpangajit ta kaniya pabanaon ta sa kalabing na kong paglaom. Mga milagros sa ikaunom kaadlaw. Sa siyudad sa Valencia, si Doña Blanca de Cordonia nabakol sa siyang kahulan. Ngala siya makalayog sa idaanan. Niagi sa usa ka adlaw sa lansiyang balay ang parasyon sa Regan San Vicente. Nakimaloy siya ug nangamuyo sa santo ug takulaw na kayo siya. Si Wonder mo, nibati sa sakit nga kumag sa mga litas sa kamot ug tiihin. Sa basko uyamot nga pabati ug tungod niini, nabakol siya sa upat ka tuig. Nangamuyo siya kang San Vicente ug dili lamang kay naayo siya niadto kundi una niya siya sulit pag-usap. Sa buong sakit na ay usab ang usa ka lalaki ug usa ka babae sa Britanya. Sa laylay tambal, kundi mong pagpangoy sa Santos pagkusog sa suon. Sa siyudad sa Banias, usa ka bahay nagpatas siyang anak. Gipikas niya ug sa kapikas. Giluto niya sa kulon kay naabot ang iyang bana. Giluto niya sa kulon. Naabot ang bana ug sa pagtanaw sa ibas ang asawa. Sa dakong karisa o kulba, kagulo siyang buhok, gibos niya ang lawas sa iyang anak nga tinadalugluto no ban. Gibutos na sa kapanapton o binangop siya kang sa gilabang na San Vicente. Napo na tungod kay takupan na swantay ko lang sa lubong. Nag-ampo ang negot ng mga santo o gibilin niya sa ibabaw sa lubong ang tinadalog niya sa niyang anak. Ug mipuli siya. Sa pagibot niya siyang balay, diha nang iyang anak buhi. Ugaling aron unta dili mawala sa panungdungan niya ng milagros. Ang pikas nga lawas sa bata nga ginisal, nabilin nga madalag sa kulong nga asapran, usab dulang nga panakot nga bitang sa kulong. Ang usa ka sulugon sa konde sa Britanya nga kundatan og makikaawayon kayo. Namatay ka gibuno sa kapag-away niya. Siyang pagkamatay mangilad uyamot ang mga pulong niya ug nakaingon ang kadaghanan sa mga tao nga namo nga namatay sa kamatayon nga dayon. Giampo siya kang San Vicente sa uban nga nagatabang ug miibangon siya nga maayo ug miingon. Gidasmagan ako ug daw giangkon ako sa yawa. Apan giagaw man ako ni San Vicente sa makamoto gihatagan ako na kinabuhi aron mapinitensya ko. Nagkumpisal siya ug yusuf ning batasan. Ang ina ng Santa Iglesia nagamatugod ng kapatan kami natay ang gibo ni San Vicente sukas sa adlaw sa pagbaro sa Santo Pawas ng Pagkasantos. Sa los nining adlaw do buhay pa ang gabanaw. Ingon sa giasos magsunod sa iyang kinabuhi. Ang usa ka pobre nga magbaol mo regilauman niya sa pagpangita ang siyang kabuyan sa kabuktoro. Ibate og sakit na sa iyang pagtanaw matay na liyon. Gilad niya og gilimos kang San Vicente ang giyutay nga salapi og diha dayon na iyong tururiya. Ang gihigdaan og namatyan sa santo gibilan sa gawom sa pagkamilagroso kay kapin sa upat kagatos ang mga masiton sa nagalaing mga sakit ang nayos pagkahigda lamang sa mga higdanan sa santo. Pag-ampo sa ikanom kadlaw nga ikapangayo sa Dios pagpenitensya ginumagam sa tanan Dios nga walay sinudong katapusan nga mibut ka sa pagdayandan kang San Vicente Ferrer nga manlaban ko sa ingong kadakong dayandayan sa berto sa pagpenitensya nga bisan wala siya makasara sa salangit gamay sa tibok kinabuhi ang mga pagpuasan niya na mga kanunay ang mga pagtukaw niya ang mga pagsuray-suray sa mga kalungsuran o ang mga kabulay niya hiliban ng lakaw nangamay ko kanimo Ginoo tungos panudang ining panig-ingnan
gikan sa mga penitensya nga pagbasbukon mo ang kaluya ko nga aron ang kunon ko ang usa ka pagsakit sa lawas nga igo di ka pa nasa daghan o mga dako nga mga sala ko karon sa ubos na pagkasidyan niya na ang bulin nga atubangon mo tunga unta sa susunod atubangan mo nga puti og ulay bulangat sa usab sa plan sa langit. Amen. Pag-amo si kanom kadla bahin tungod sa katingalan nga hatag gitugot siya sa Dios kang bisan sa pagtagna. Ang Santo Papa nga si Pio Dasican niingon nga si Vicente nag-angkon tungod sa grasya o kaloy sa Dios nga gihaaguman sa mga Heles nga unay sa ilang pagkamao. Dura ka butang ang isa kopling pagdaig. Magsama siya sa mga Heles kay nagpabalik sa maayong batasan sa mga taong malaway o kalibutan ng pagsulong kaniya sa ilang nawong. Ang laos niya mamot kayo og ang tao nga nag-akanas paggabi siyang asno. Gidugan sa kamot sa makamot sulod sa turopat ka adlaw. Ang inis gidawg ni Vicente sa kibaluki kay kining santo makatukib sa mga huna-huna nga tinago sa makasingkas sa mga tao. Sa kaadlaw giatangan siya sa duha ka sakop sa tao sangkap sa hinigiban aron pagpatay kaniya apan sa pagsulong niya sa taklaw sila nga bakol ug nigahieng ng lawas. Naging lusol sila og nangay og pasaylo kang Vicente og nagpatambal kaniya gitawanan sa santo paningon sila. Di ka mo mga iso tuman ko na ninyo ikumpisal sa inyong inhan ang tutulog ka sa lang ang gibat ninyo. Nagagutom og dako ang mga molupyo sa Barcelona ug niadtong adlaw nga nagawalas siya mingon kanila ayaw kamo katahap sa mga anak ko kay siri na kita abuton sa kagabion. Mudunggo sa landiganan ang duha ka dakong sakayan nga puno sa trigo natuman ang gipamulong ni Vicente. Ang usa ka senyora hamiling kaliwat sa pamilya sakop sa Borjas wala ang ibalo nga namkon siya. Ikahibalag niya sa Vicente o ginon siya. Sa tiyan mo nagala ako sa kabata mahing papa. Ug siya usab magabalaw sa tibok iglesia ni Jesus sa pagkatasatos ko. Silain nga pagwal niya mingon nga ang Santo Papa magabalaw sa pagasantos niya og natuman man usab. Apan ang mga pagtag na ula gyapon masabot sa mga taong tanan usay nagatag na siya sa ilalom sa linalarawan nga sugiran nga sumbingay sa lungsod sa San Francisco. Mingon siya mga tao sa labing mahal nga halapitan sa yuta nga ginapuy-an sa katilingban sa mga Kristiyanos gisal karon ang usan nga kapinyura pastil nga unya pun og panabaho kaayo ang mga tao nga nakadungog wala makasabot sa tulang nga pulungan apan sa wala madugay na diya man sa masuk nga kamatan sa igsoon sari nga si Carlos VI nga ginikaran sa malaksot nga gubon. Di lamang ang nga tao nga hingkaigan sa mga pagtagna ni Vicente kundi usab ang mga binuhat nga libot sa usa ka tulog naman nga sa balay nga gikatawan niya. Itubo ang usa ka kaol nga ginhalag sa press nga pagkapatyon ang kaapan wala mosugod si Vicente sa pagpamulong. Pasag din ninyo kanang kaol gitagna na aron mo atong usa ka larawan sa usa ka santo nga mga kagayon. Ang nagamatuod nining pagtag na nakita sa kabag-ong milagro kay sa pagbuhat sa mga panday sa larawan sa ring adlaw. Wala makaigos ang giasos sa mga sukol nga gihuna nila sa kidakon. Mingon si Father Vicente Gomez, mitubo ang ugdak ko ang maong kahoy sa mga kamus sa mga panday sa igo gayud aron matuman ang mga tuyo nila. Ug kutob karong nga adlaw, isimba kining larawan sa mga tao sa maong balay sa dakong pagdibusyon o kahinangop sa ilang pagbuot nga gipasalagang milagro. Kakuman usap ang pagsimba ng Vicente sa mga tao sa lungsod sa Taolada sa Kalois sa Santong kanila kining lungsura kanunay nga giutan sa sirka kamatay kung si Vicente nagasad sa mga malupyo nga kutong lato di na magabalik ang sakit kanila ug sa pagkamadot wala na dahil na bisan sa makaragan niya sa kalungsura na silingan. Yan ang usap sa kanayan kanang maulong sa mga puro muras. Ipanagpihag nila mga mulupyo upang naglang mga tanong ng mga kabaringan. Si Vicente nagataod o nagaugbok o usap-ros sa katanan sa lungsod. O namulong di na makabot ni pag-usap ang mga muras.
Sa makadaghan to nagtuyo ang maong mga moros pagdordehapan po putong karon nga adlaw kasi makahimo sa gitumanila. So sa kaadlaw nagwari siya sa Saragossa ug mingon siya sa ulihanan. Karon matay nginahan ko ug sa taud-aud ningon karon ni sa langit. Ug karon matud kayo. Ingon na usab nagatagna siya sa kamatayon sa amahan sa niya ug sa iyang igsoon nga bahin. Apan dili kini pagkatingadaan sa tawo nga hinggaluan nga nagatagna sa mga hitabo nga tanan sa ginarian sa Pransya kutob sa pagkamatay niya hangtod sa pagbalos ng Papa sa pagkasados niya. Tapuson tayo kining bayan sa mga milag pagtagna o mga milagros sa mga huluriyas nga usa ka mga uri nga tuyo ikaw ka na sa kalungsuran sa lungsod sa Konya ikaw ang kapaw pandong nga kulubon niya nga daan na kaayo bilisan sila nga bago sa usa ka pagorin niya sa mga lungsod miingon may man ang kapa kung daan ikaw o gidahuryo himuon nga relikyas mapalan man gayud ang nagadala kay nahibalo man ko na ako nga tanang kapa magabuhat sa mga milagro nga daghan kutob karon nga adlaw nagamilagro kining giingon nga kapa mura sab ang gahom sa pagmilagro sa usa ka sapin sa Santos sa paglungsod sa Valencia usa ka eskapularyo sa siyudad sa Zamora sa nga kapa sa Mallorca usa ka kalusudad sa Salamanca sa pila ka narabas nga inabay sa kapa niya sa lungsod sa Cordonia sa Britanya o sa laing mga relikas nga nabahin sa tibok kalibutan apan ang relikas nga tanang ni Vicente nga labing katingalahan mo ang gibatunan sa sudad sa Palasensya kay kun paimunon ang mga masakiton sa tubig nga hinumulan sa mga religyas makuan sila sa sakit nga nagalan nitong panahon sa karon. Ngusos, gamag alam ko ka nga tinunuman laban ka manamo kami bisin ampo kami kanimon na maglaom. Ang bereng si San Juan Evangelista sa wala pa nga mataw ka kanamo daan sinisad sa pagataw mga bulahan ug sa kalipay gilabandog sa kalipay himayan dako kami besin di sa ampo kami kanaman laom. Nataw ka nga katinglan sa pagmilagro maalam ka nabuti ka sa tanan sa usa ka butog gawhanan ug nahadlok man ang impierno sa namong maligdong kami besin di sa ampo laom. Sa siyam katuig ang gibuhi ng usa ka bataan ay mga saksi nga dayag sa katingan ng grasya ug nagbatud kini milagro ng galakong ng Jesus. Kami besin jud ang laom. Isang to giningo giduaw ka og sa biesti nga sagrado niya na imo kang tumong usama sa suga ka ng nag-iwag. Gihan ka ni Kristo nga apostol ug magmatuod. Kami besin jud ang laom. Dalat nilawat-ludos ang pabalik mo sa Diyos o balokal bumuros buhat mo sa kasyanos. Iris na lang siguro ang lagong Kristo. Kami bisin kasinahon. Iba na daw ang hil nga lagi kayo ko na kasabihin siya ng karaan ng nasyon. Nagsasabi sa mga umitig na ang mga Kristo ng pagtalang losero. Kami bisin kasinahon. Kung sa kabal mga patay siyang nakayaman gaunahon na ano. Magkakaan una punta niya, giluto niya tinadabuhi-uli mo kanya. Kami besin dazig ang mulaon. Kapin sa tulog kay bungkal sulitan na panagibusog mo na ng milagros gibot ang kakasang po. Busa Vicentina amigos mo ang mo. Kami besin dazig ang mulaon. Naulahin ka imunisay sa ulang tao may tayo. Isa na po din patay ang lisugo ng lisuman sa kinawi niya balik ng hasta sa nabibigyan ito. Kami besin sigahan. Nagawali ang unang larong sa dapat ng ibisin na hanggang kanitaw ng husin na supusan. Ang mga sila nagkarubi ang panglumahin bagakong. Kami besin sigahan. Sa pagmilago ng kabagtingga o mga taong muna sa makasakit niya nagmalitan ng imong inipayan. Ang kasakit sa silog itang malas ang pagtanggong kami bisin musik ang mandaan. Ang mama, ang buta, ang bakol, ang tinuong taong mabungon. Ngit ng bayan mo ang niya sa pagmasikin ng Santos. Nani ang maong punuan mo ikaw gudong pangalawa. Kami bisin musik ang malabang ka sa maganak, mas maganak anok sa bayan ang dahil may manahan. Ang pobre sa mga ugang mo kakagusto dato. Kami bisin musik ang mga nilatek at on o
Pangos mo sa lubong kalibay mo sa pag-usap sa ilang pag-iulit mo. Huwag ka nang maasama lang mo sa ating ito. Kami basing sa ang usa ka umang lulo sa ligas mo gitong pag-ibig mo sa kabatang mandat mo sa banato sa kabayan. Kami basing sa Doktor man ang o propeta pero po sugin nga ng ibang panglabas matibukosyon sa pagpanganon sa pagkabamo sa kamatayan. Kami bising sa suha. E matalang po ang kailangan kami. Kami bising sa tambo kami nga kami antipunan. Tabahan mo kami sa bisin ni walog nga luha na tumo kami kang Kristo sa lang pagkalaktan mo. Igampo mo kami ang masang sitibay mo kami tapos makadangas pagkisari sa Kristo. Pag-ampo sa Diyos nga naray kasadahan ng traso na pagkalasang gikan sa katingan nga pausan bisin ng libon mo. Tugutan mo kami may mong unta mas mo sa langit si Sokaso ang ginuna mo nga gibalod niya mo na sa kalibutan sa mga mo. Amen. Anong Salmo 20 Siti gisugdan ni musod nga pulong biti omnes kuit timinagin ng pagmus pagdaig. Ang Ginoo kahig ug kalawasan ko busa wala ako'y kahadlokan ang Ginoo mo dalang panan. Biti omnes kuit madibinom. Kung sulong nos mga taong datan og sulen pagpatay makaaway ko mahida mga pukan. Biti omnes kuit madibinom. Bisag libutan ako og tibok ka sundalo ko malisang bisag has magan ako nila mo sa gyapon ako sa Dios. Biti omnes kuit madibinom. O salamat kabutang gipangay ko sa Ginoo makapoy ka siyang balas tibok kong kinabuhi. Sa pagpamalandong sa iyang kaya ug sa pagpakiguman sa templo. Biti omnes kuit madibinom. Panalipdan ako niya panahon sa kasamok. Bantayan ako niya diha sa iyang templo o ipahimot ako niya sa bog nga baton aron sa lutan. Biti omnes kuit madibinom. Busa buntog ako makaaw naglibot ka na ako ubas mga singgit sa kalipay magkaladong napsin sang templo o tangkog dagon Ginoo. Biti omnes kuit madibinom. Pamatiain tan ako Ginoo gisangpit ko kanimo katubga ako. Biti omnes kuit madibinom. Sedang mingon kadalo simba ako mitubag ako mulo Ginoo. Biti omnes kuit madibinom. Ayaw pagdikay ka nako, ayaw kasok ka nako, ayaw iselfnusan ikaw ang katabang ko, ayaw ko bihay og pasadi ulos mulawas. Biti omnes kuit madibinom. Bisan pag isel ko ako sa akong mahanuinan at manok sa Ginoo. Biti omnes kuit madibinom. Tudoy ako Ginoo sa pabuhat mo kanako og tudoy ako sa ganalay usa ka kadautan kay dagan makaaway. Biti omnes kuit madibinom. Ayaw ko tigan sa ako makaaway mga baka ko magisila. Biti omnes kuit madibinom. Nagtuwa ko nga buhion pa ako aron pagsaksi sa kay sa Ginoo. Biti omnes kuit madibinom. Salig si Ginoo, tuo ug ayaw kabalaka. Salig lamang si Ginoo.